Diri na bro, come here, diri. Diri. Oh, magwa apa? Tubig di. Nga, bubuan na to dito. Apa? Di ko ada niya. Sige, maayo mo to sa tanan. Ang atong suon ni Maximo, ikaulay na sa kalinaw, yan ni Kristo. Duwatong sa Ginoo dito sa lamisa sa mga anak sa Dios sa langit. Uban sa atong paglao, magampo kita alang kaniya. Magampo sa kita alang sa atong kaugalingon, kita nga karon nagsubo tungod sa kamatayon sa atong igsuon. Mayusa sa pagsugat kang Kristo diya sa dihang siya ang atong kinabuhi mupadayag sa iyang himaya. Kay matud pa diya sa balaang kasulatan atong mabasa diya sa Ebanghelyo ni San Mateo, unya ang hari miingon sa mga tawo sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad sa pagbuhat sa kalibutan. Ginoong Hesukristo, sulod sa tulo ka adlaw nga nagigda ka dito sa lubnganan, imong ginhimong balaan ang mga lubnganan sa tanang nagtuo kanimo ug sa ingon mahimo kining timaan sa paglaom sa pagkabanhaw samtang kini mipahiluna sa iyang patayng lawas. Dinhi ning lubnganan hatagi og malinawong pahulay ang amo igsuon hangtod niadtong adlaw kanusa ikaw ang pagkabanhaw ug kinabuhi. Mabanhaw kaniya nga mahimayaon nga niadtong adlaw makita unta siya sa imong mga panagway ug magpuyo diya sa imong kahayag ug makaila sa himaya sa Dios. Kaya ikaw ang buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang tanang pagdaig mana kanimo Dios sa tanang kabuhatan. Daygon ikaw balaan nga buhi nga Dios. Nagadayog nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong kaluoy ug kaayo. Sa matag pangamuyo, mutubag kita sa pag-ingon. Daygon ang Ginoo nga atong Dios. Gibalaan mo ang pinuyanan sa mga buhi. Gihimo mong santos ang dapit sa mga patay. Ikaw lamang ang mag-abli sa ganghaan sa katarong ug magtutol kanamo ngadto sa pinuy-anan sa imong mga bulahan. Tanan, daygon ang Ginoo nga atong Dios. Daygon ikaw, o Dios, among kahupayan ug kalig-on, ug daygon ikaw, among Dios ug manluluwas. Ang among kasing-kasing ug mga baba kanunay nagadayeg kanimo. Gihandom namo ang imong mga katingalahang buhat sa kasabutan. Kitang tanan, daygon ang Ginoo nga atong Dios. Gamhanan ug buhing Dios, hinungdumi ang kaluoy nga gigasa mo kang Maxima sa buhi pa siya. Nagampo kami nga dawaton mo ta siya tipon sa imong mga santos ug sa among pag-andam niining dapit diin siya mo pahulay nga malinawon. Magampo usab kami nga ligunon ug hupayon mo ang kaguol ni atong mga tawo nga nagmahal kaniya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Makagagahom ug walay katapusan nga Dios. Diha kanimo ang among pagsalig ug paglaom. Diha kanimo ang patayng kansang mga lawas nga himong templo sa espiritu. Makaangkon sa walay katapusang kalinaw. Sa among pagbiya sa among igsuon ug pagtugyan sa iyang lawas ubos sa pag-atiman sa uban. Hatagi ang among kasing-kasing sa kalinaw kay nasayod kami nga sa maabot nga mga adlaw siya mo puyo sa balay nga imong gitagana kaniya dito sa langit.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sanglit makagagahom nga Dios, mitawag sa imong igsuon nga si Maxima, gikan niining kinabuhi ngadto sa iyang kaugalingon. Itugyan ta karon ang iyang lawas ngadto sa yuta o sa luna nga pahulayan. Kay kita gikan sa abo ngadto sa abo kita mubalik. Apan si Kristo mao ang unang nabanhaw gikan sa mga minatay, ug sayop kita nga iyang banhawon ang atong tawhanong lawas aron mahisamak kita kaniya nga mahimayaon. Busa itugyan ta ang atong igsuon ngadto sa Ginoo, ug gawaton unta siya sa Ginoo ngadto sa iyang kalinaw, ug banhawon unta ang iyang lawas sa katapusang adlaw. Uban sa tinuod ug masaligon nga paglaom sa pagkabanhaw diya sa atong Ginoong Hesukristo, atong itugyan ang iyang lawas ngadto sa luna pahulayanan, gikan sa yuta ngadto sa yuta, abo ngadto sa abo. Ang Ginoo manalangin kaniya ug magbantay kaniya. Ang Ginoo mopadayag sa iyang dagway ngadto kaniya ug buanguron kaniya. Ang Ginoo mutabang kaniya ug maghatag kaniya og kalinaw. Mga binating higala, ang Diyos Amahan kaluoy, magampo kita kaniya alang sa atong mga igsuon nga nangamatay sa pag-ingon. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga among mga pangamuyo. Hinumdumi o Dios ang mga maayong buhat nga iyang nahimo diha sa pagtuo. Kami nagaampo. Dungga among mga pangamuyo. Dawata sila nga mahinangpon diha sa kinabuhing dayon. Kami nagaampo. Ginoo dungga among mga pangamuyo. Alang sa mga nagsubo nga hupayon ang ilang kaguol, kami nagaampo. Punang ang imong gugma, ang kahawang ug kamingaw sa ilang mga kasing-kasing, kami nagaampo. Ginoo dungga among mga pangamuyo. Liguna kami sa kanunay ug himua kaming makanunayon sa among pag-alagad kanimo diha sa among isig katawo. Kami nagaampo. Punang among kasing-kasing sa paglaom ug madangat namo ang langit, kami nagaampo. Ug karon atong hiusahon ang atong mga pag-ampo ug sampiton ka ang atong amahan sumala sa pulo nga gitudlo ni Hesus kanato. Amahan namo napa sa mga langit, Pagdayon na imong ngalan. Umabot ka na mo imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, isayuta maingon sa langit. Ano sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nakapasaylo kami sa sala kanamo. Dili mi kumito ito sa panulay. Hinuwa luwasa kami sa kautan. Amen. Dios nga balaan ug gamhanan, dawata ang among pag-ampo sa ngalan sa imong sulugoon nga si Maxima. Ayaw isipa ang iyang mga binuhatan batok kaniya, kay diha sa iyang kasing-kasing siya nagtinguha sa pagsunod sa imong kabubuton. Sama nga ang iyang pagtuo nahiusa kaniya ngadto sa imong katawhan dinhi sa kalibutan. Maisama usab unta kaniya ang imong kaluoy ngadto sa mga kaanghilan sa kalangitan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong iduko nato ang atong mga ulo alang sa katapusan ng kanila. Diyos nga maluluyon, nasayod ikaw sa kahigwaos sa mga nagsubo. Imong gidungog ang mga pagampo ni atong mapaubsanon. Paminawa ang imong katawhan, kinsa nagasinggit sa ilang panginahanglan, nganha kanimo. Ug liguna ang ilang mga paglaom, pinaagi sa imong langitnong kaayo.
Pahulay nga dayon ihatag sa among igsuon o Ginoo tanan ug ang walay pagkapalo nga kahayag ipadan-ag nganha kaniya. Mupahulay unta siya sa kalinaw tanan. Amen. Hinaut unta nga ang iyang kalag ug ang mga kalag sa tanang nangamatay pinasigad sa kaluoy sa Ginoo. Mupahulay sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Amen. Hinaut unta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo manalangin ug muhupay kanato ug sa dakong kaaghop mupahid sa matag luha sa atong mga mata. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong mga pagampo alang sa atong igsuon nga si Maxima. Dad-o nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Natangtang na, day. Tapos ang ganda. Tanaw sa mo, mga anak. Tapusan kita.